check, yo! Rapolo, Laglag, Barados Tournament, third battle of the night. Dahil salamat, Azul Tuslubua. Dahil salamat ni Busik Kong. Dahil salamat, Turbo Hectic, ni Bus Mayon. Dahil salamat. And of course, DJ for the night, DJ Deha, make some fucking noise. Third battle para sa Laglagbara tournament. So, sound to give it up, Realidad Brutal. Realidad Brutal sa Rock Music, shout out ni Range, Rapolo, Astro Boys, let's go. Saan ko wala? Pinakapugo sa Cebu. Give it up, Range. Yo, sup? Yo, what's up? Yeah. Pinaka-bright sa Cebu. Rain, 7 Kings, TJS, TKS, Team Positive, Papa Kills, Clothing, Humanities, Redeem Tattoo, shoutouts from Catherine, Sir Jonas, Popoy from Riyadh, Killian Zeta, Bones Brandon, sa mga classmate na ako nga taga UC, UC is love. Inanak ko pugo si Range. Muna sa Quintos, daw si Realidad sa Quintos, gipili niya nga una si Range. Stricto to sa oras, 2 minutes, judges. Yo, minata. First round, give it up, Range. Yo. Kilo ma? Kamusta realidad? Isting gyatay, dire pa dito nag-abot. Kamayon rin ako sa pagkaon. Murag kaon ra ginabot. Klaro kaayo, dagang barang nga natapok sa una. Sip-sip ka na ako, murag bayot. Para matabangan, kalamin mong isting gyatay. Kalamin mong imudbod sa lapok. Karon na ilahan na ka realidad. Gikalimtan mo mismo atong tapok. Kaya takay ba kung unsa ka sa una? Ugaasa kagikan din ikahawd sa duwa. Dalira kang panitan, tagalakang sa hagdan, pisti pampak. Sita na daan, bago nga kontra sa karaan. Pakyo-pakyuhan na rigtaman. Kaya kung asa nga ayaw, naasa dito. Kung gabawa sa ayaw, awasa sa dito. Mauna ayaw, check. Muna yung abilidad, feeling sikat akong kabrakit. Anong pesti kay wak paulan nagrakit. Makasakit ang fuck mga sangitan ng pangit. Basta magburak dagang pangit na ate kasi piniling. Wala ka sa top, bunos ron na ning ahak. Pahak na batak, buwak murag pusi. Sa imong uyab, bago lang tang nagkita. Pero di nasa ta magkita kung saan. Nako! Kuwangon ni mong baon, makigkulabo daw siya. Sige, kulabo mo ni Loko og naong. Mabusog kasi ang kanta, ka na gani mukhaon kanya, wala kay suwa. I-download na ako tanan niyang kanta. Ako cellphone naguba. Damay tanan, murag bulkan na ng luwa. Patayin taon ni mao ni akong duwa. Kung dili mo kaya, alaguwa, di ka mag-selfie diri sa Azul, may pamukhaon na lang. Toslo buwa! Yo! Akong tira direkta ang atake, ikaw di direkta ang atake. Bingga mo ni Suabe, di magsilbi si Kapil, di kiwi kwintay mong imahe. Murag rebuild, di makapamisti jo gane. Tanang kontra kay kitam na ako bumba niya karong adlaw akong pangani. Sige apas, maglisod kag sikad. Di man ta ko si Gigi pero ako mga bara manikad. Ikaw kay mahalangan murag sa sili kanitilap lubong na ning adlaw ron ila sigsigi og pasikat. Yo! Lakangan kuno-kunya ka murag hagdan. Karon ikaw yuta ag igor at ikaw tamakan. Unya, unsa ingon nimo rebelde ka? Pues karon mamatay ka na ako nga murag amo maute pistiya ka. Yo! Kining duwa mura magbantris nga sa telesayon gisabong. Manang wala na ko mahibulong anong paggawas man lang sa bracket daga na ang hugong-hugong. Nga dinhi sa torneo maguna daw ko kahagbong kay Range dili ko makapugong. Kay kabilidad lahisgutan kaniya imposible kong makatupong. Apan wala ko magpaapekto sa inyong mga hunghong. Busa ni padayon ko og wala ko ni hunong. Kay karong gabi una aduna ko'y lain nga tumong og maunang kining si Range sa inyong atubangan ilubong. Rapolo game! I've embraced this challenge ug sa pagsulat ko nagpaka-derange para kapakyasan ako sa naging tuig ako ang mai-avenge ug bisag naa na ka sa flip-top range para na ako ang kahadlukan ka will be very strange kay dili makagahi
humok ra kay ka. Pwede ra ti ka ikumparar sa usa ka sponge kay igo ramang kang mo absorb sa linya nga laing MC ang nag-arrange. Kay di ba? Sa battle ninyo ni Ryzen 3 minutes 27 seconds na kay linya nga dili man ako si Sarah pero akong hero nimo. Usa ka kinawat nga linya mga sir. Don't deny it, bitch. I've got my evidence, motherfucker. Ug dili mo motuo, well, reality is for free. I-check ninyo sa YouTube, Flip Top Battles, Dusky vs. Surhenyo, October 10, 2015, 3 minutes, 50 seconds. Gibuhian na tong Surhenyo sa Spakan 3. Mo nang, boy! Salute kanimo from my tallest finger. Cause your ability is too less. Dili ka angay sa front page kay kailangan pa ka mangawat og linya sa laing MC para ang kadaugan kay salvage. Don't pretend ka dinhi sa battle scene ikaw kay savage. Kinasayod ming tanan na sulod kag flip top. Dili tungod sa imong skill sa pagtungod kanimo kay si Fonger ang ni-manage. Imong pagka-rapper mas peke pa sa pirma nga gi-forge. You're just a piece of garbage rage and that's the fact that you can never change. Mo nang dili ta angay magpadala sa iyang corny nga jokes o flow nga pinugos. Kaya ang delivery wala na ayo. Kaya kinyuhang paminawon iya mga linya wala gyoy gibug aton. Busa angin natong una-unaon na useless ra ang free postage ug walay sulod ang moabot ka package. O mura magway nakakuha. Iyon ko padala, delivery, free postage, package. Kailangan na pabugin na akong balik-balikan para lang ang masabtan. Pagka nakaayo ang papel sa hip-hop din sa Cebu. Daghang salamat sa Rapolo for making me a part of this chapter. Apan pasaylo ako mga sir. Because tonight, I'm gonna rip off this page. Kaya kumayon gani ko rin I'm walking through this passage. Dili pasabot ana range nga nagbasa kong storya. Apan pasabot lang ana range nga igurati ka agian. Paingon sa next stage. Round 2, race! Tinggi atay, kakapoy ba nimo? Para guay kwenta mo tokar, your English ni piste balig-laig lugar. Yawa ko mura piste walay buot. Sige pag-ingon. Oh, okay na nyo kasabot. Piste way nakasabot ay piste ka. Piste wanted to try English conference. Oh, fuck! Your English is weak. Weak! Usog pag pinamay. Sabay ni sa uso, di ka kalikay buto sa nagalburuto na luso. Ikaw ang pinakabugo, hilaw kuwang pasoluto. Huwag respeto da kong ulo mong kana akong tudlo. Di ba gutom ka? Kabala ka, pakanon ta nagmaayo sa akong kumo. Pisat ni Ron Muragi, dat uganog, lawas ka pansumo. Ang pag-rap, nag-rap po, kay naadire ikaw ni rap ra kakaywa na kay pangkonsumo. Bakakon, daling malamon, kalamini mong kulatahon. Realidad ang pangalan, pero way ka matuuran, imo manuon yung buhangon. Usa ko sa haligi dire, kini mga buanga kuwangon. Daghan na ka napatay, di ba? Mong angay na katumbahon. Wakay ayo, nanuktok sa sayop na pultahan. Freestyle lang unta ugok, kay di ka angay suwatan. Ikaw ang tsinelas na ako dire. Ako ang tumbanan, dagan mo na akong ilubong. Di na ako maglungon diretso na nitso para masigo mo tanan. Tanawa. O di ba? Murap ko dire gihatay. Wala ni siya palpak sa sobrang kahasik kaya taas na butilya ni pakpak. Regados, lami pagkatimpla, fighter maong imba, fighter sa libata, fighter sa sigig pamrinda. Imong stilo, murag naninda og sigarilyo na naibutang no smoking, dili kabinta. Mga bara na ko makalingo-lingo ka, murag bagong sininang bagong laba. Nako pilo-pilo ka, kay haud sa bars, mayor ni sa selda. Dagan sa bars, sabon nga perla, krusan ko na imong Kusan ko na yung agtang aswins diron mo ang tangtang nakaslista. Di ba bang baka o rema? Igurati ka luwaan niya. Kana ako ang plema. Ay sa paway sa kanito. Di ka makapuntos. Overall, bisan sa judges. Pabor na ka. Ako pa nimo. Ato na lang si mo uyab. Makascore pa ka. Yo! Mureklamo pa ka, ngawa sila makasabot. Ingon ana gina siya, kitungod sa imong kabuang ilang utok gipang lumot. Unya karon maingon ka pinamay ko, hipos ka na ko ron murag hinayhay migo. Yo!
Sa niaging gubat, aduna ko'y nabantayan sa linya nga imuhang gibuhian. 4 minutes, 57 seconds, si Frus iyahang giingnan. Don't underestimate me, you fucking cow. Don't English me cause I'm schooling now. Wow! Imo ang pagkabugo ni Lutaw. Ultimo na si pupils sa imong pagkarong grammar na kahibaw. Complete uniform pagkaayo ni ato ang amaw sa imong eskwelahan lang ka nagpakauwaw. Ingon ana gina siya gaw. Basta sa pagtungha puros lang ka natagaw. Nakalas-kalas lang ka sa imuhang baon wala kay tarong makatundan. Kay saon man lagi imbes ka ballpen, tuter man gud ang imuhang gikuptan. Mao na attorney go. Ugi mo hamang gali na makitaan. Hinaot pa anta, palihog sa UC. Pagpa-drug test po din taon. Yo! Mo na dito na nasabtan. Ngay mo ang talento. Sa syaburan nimo gihuwaman. Busa karon isip amigo, ako akang tambagan. Nga kanang bisyuha ang nimong undangan kay timan ang pagmahay wala sa kinaunhan apan pirming naas katapusan. Ay agwata nga maabot ang panahon nga maghilak na lang imuhang inahan samtang sa patayng lawas di mo siya nagakos. Kian de los Santos mao nang imuha po kong ribatan. Nga wala nasayod ko sa tanan kaysa pagsuyop pinagdungan. Busa Busa, unahan na ng tikadaan. O, surtahan mo sa kamatuoran. Nga sa pagsuyop, ako asya gikuyugan. Nasa pagsuyop, ako asya gikuyugan. Daghan ng bangag nga nasudlan, pila kay skinang ginaganan para lang dili madakpan. O dito na ako nahibawaan. Dito na ako nahibawaan. Nga SWAT man di na akong kauban. Kaya bawa mo ko sa SWAT. Kabalo ka sa SWAT. SWAT. Suyok ko yung mutay. Naong na inatay. Pero, seryoso. Wala pa medyo ka makasabot. Nga igura kanilang giset up ron para ako ang i-upset in front of these walls watching over this bad city. And that's the real score. Kibisa ko sa panimo ka high power ron. It's alright. Cause I'll never give a damn. Kaya hagpera na akong ginamoy ako ang fear. O ang pagpatay og MCs is already in my DNA. Mo ng bitch. Don't kill my vibe. Taas na kay lupad ni sa idol. Mo ang tuluan ti karon sa pagpakahambol. I'm gonna make you swallow your own pride. Cause tonight tanaw tanang elements para mo daog rong gabi una. Kay tanaw tanang elements para mo daog karong gabi una. Usa ka na kung si Piatre og nagtuo ka nga kung utok kaya nimong tungkaron. Kaya kung utok kantilado dili ba sa pambatang swimming pool. Mo nang trip, mo nang complete carnage yung panigurado. Triple X makuha nimong boto gikat sa mga orado. Please call me King Kunta. Cause range or abilities are way too far. Kaya ako dili ka makapasar. Wanna be rapper ka ako si Kendrick Lamar. National Trends! Yawa! Sig English, di ataway nakasabot. Kung sa suyop, si Muotot. Oh, grabe, kumurap ni. Grabe ka boring. Ako, nag-uniform ko pagbate. Ikaw di ka mag-uniform kay sige lang kag-cutting. Stay. Kamay lang. Yo! Kumutira naman gani, mga bali, ni mga inatay, feeling, mga gahe, na dalira, mga matay, umahasi, naman gani, mga kontra, mga labay, kay bisan maglaray ni mga giatay, igora ni na akong karnihon, kay ang kontrahon ko diri nga liga, dili jud angay, mau, uli na lang, para dili ka masikaran, sige, sagang ka, dili jud ka undangan, bisan taba, tayo mo mga gini ka, patay tanan, igora tamo patamakan, kung uli na, way, pinta, diri ka, diri ka doon. Kabinta. Yo, check. Putira naman dyan. Ay, sa apis. Tira. Kabinta. Pang distansya para di matisgas siya. Relax ra mo. Hit ra o ganja. Hilas niya. Diligahit mga kanta. Gawas na si babaga. Nako piste na ko. Di ka katsamba. Kaya malit makapugong sa mga baran ako. Kaya nga ilubong kami sa usang panimukan. Ata na bomba. Sige ginaguna ko sigurado mabungkag. Isang asa mabutabo. Kay kuntra na ako piste. Puro banga. Dali ra mas kurang kiko mo depensa tanga. Gurang tanang chicks ni mo diha. Ay sige. Ginara.
Gurang tanang chicks ni mo diha ay sige na ra. Dali maguba mga verso ni mo kay puro sa China ginama. Gusto mo guhaw sa battle. Di na mapugnan, di ko ni mo malumsan. Dagat na nakubsan. Kung nakulbaan ka, ay kabala ka patyon taka para mawa na ang kakulba sa mudughan. Ha? Ikaw ang nagsugod. Ako ra sa imo tapos, ikaw ra Japon ang hinungdan. Akong tayo adik ang duwa pero ikaw ang akong gitukhang. Wala ko'y pakihan eh. Kaya grabe, amaw ka. Dagan siyang karir, wana'y kwinta, galakaw na. Time! Last round, last round. Yo! Ako ang berso, gihimo ko nung sa China. Mura na ko nagsagsyabo, nga gisuyop nimo. Animala ka. Game! Yo! Underestimating your opponent is a mortal sin. Kaya ang pinaka-importanting component din sa battle scene is discipline. I may be an underdog as what you've seen, but don't count me out because I've got an ill mind like Hopsin. Daghan na kayo naglagot nimo tungod sa imuhang pagkahangin. Mo nagibaligya kanila na ako ron para sa kong kamot lang kamahalin. And speaking of mahalin, di ba imong uyab nga si Queenie, iyahamang kang gisakripisyuhan sa tanan mong gusto, iyahakang gipalitan. Mura siya katabang, iyahakang giserbisyuhan, hasta imong bisyo, iyahang gibayran. Pero imbes nga iyahang gugma, imong suklian, mas gipili nimo nga siya binuangan. Kaya ikaw, imong kasikatan, imong giabusaran, gamitan og pangan para laing-laing bilat, matilawan. Pero bisag ingon anak pa man ang imong binuhatan, believe lang yapo ko ni Queenie kay iyahang giantusan. Bisag sakit na kaayo sa iyang dughan, nagpadayo sa iyahang katangahan para lang di ka biyaan. Kano sa amang taon ka magmatas ka matuuran nga dili sukdanan sa pagkamayang laki ug pila na ka babay ang imong nakayatan. Kaya mas ang tinuon nga laki ang babay iyahan na ampingan ug respetaran. Busa karon wala ba gid nimo mahuna-unaan sa kada mag-away mo ni Queenie ug maghilak siya sa imong atubangan nga susama ra pud siya sa imong mama kay babay po din imong inahan ug sa imong binuhatan. Dili ra siya apan na sa imong mama masakitan apan oops ako ang nakalimtan nga dili man na musuod sa imuhang alimpatakan. Kay kini si Rage, iyang mama pirmi lang niya ulu-uluhan. Gamitag nindot nga mga pulong pirmi lang atik-atikan. Mao nang pagkatarong nimong anak sama ra pud sa pulong nga ego ra niyang madunggan. Kaya unsaon man lagi, literal mang buta ang imuhang inahan mo na sa dautan nimong binuhatan wala gyud siya makit-an. Ingon ani ninyong idol, mahay kayo mo patuyok og tawo nga murag bula nga iyahang giduwa-duaan. Pero karon ang baho nimong tinaguan amuan ang nasakpan. Imuhang kaugalingon dili na nimo pwedeng panalipdan. Ug bisan sa kumang gipagstorya ron ikaw kay masakitan. Well sorry. Basig nalimot ka, realidad ni. This is not your ordinary bedtime stories. The Polo Laglag Barados Tournament, third battle of the night, Realidad versus Range. Maglangas, yes! Hasi nga battle. Shout out and Range day. Nani pa doon nga battle sa flip top day. Suportahan ito si Range. Suportahan ito si Range para sa iyang pa doon nga flip top next week day. Shout out. So, dahil salamat Azul Tuslubuha, Turbo Hektek, dahil salamat ni Boss Mayon, Busikong, and of course DJ Daiha, dahil salamat. Third battle of the night, judges decision 5-0. Advance sa tournament, Range. Salamat sa mga transmitter ng audio. Range versus Range versus Realidad. Round 1 si Range, round 2 Realidad. Ninot creative si Realidad na to, pero round 3 Range. Creative siya sa flow nadaan eksakto ang crowd do ang Realidad kay nasa ilawom sa kay mga bars kanang kuha na sa niyang crowd na dapat sa
range. Round 1 kay karealidad ang yatag. Kay round 2 ka range, round 3 na sila gi-judge og tarong. Ang yatag ang round 3 ka realidad kay una kay kung sa element lang mas pabor gid sa range ato. Kaya karealidad sa kini overtime naman sa siya. Kunya kung buto na naon sa daghanan kung gigamit kinato nga style kanang buta ang mama ni range ba overuse na kayo. Range na yan, no? Range ko. Range versus realidad. Round 1 ako, range kay aggressive yung buang toter. Round 2 kay realidad kay tagatulang sa pasok kumakin. Yun ba kayo ipakita na round 3 range. GIJ, Pro Rimers, ako suli, guwapo ilang duwa, boss ra pero mas kompleto ang setup ni pero props kang realidad nagi kasukot. Yo, J Black open side, sayang si realidad, di kusog daw siya. Usa sa mga pinakusog niya nga battle sa tibok niyang karir. Round 1 ang gihatag niya, mas kusog siya dito. Round 2 range, round 3 range. Sayang realidad range.